We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon, kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan ug kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako og mga nangunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibad Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Magtiayon nga nagmotorsiklo patay human mabanggae sa usa ka minibus nga napaod pagyod sa usa ka trailer truck dito sa barangay Tinaan, Dakbayan sa Naga kagahapon sa Udto. Pamilya sa mga namatay dili pagkatuo sa kalit nga kabatayon sa duha sanglit. Gikan pa silang mitambong og kalihukan sa pamilya. Nailo sa magtiayon ang 14 anyos nila nga anak. Ani ang report. Kini ang debut party sa pag-umangkon nga gitambungan sa magtiayon kansang video ang magtiayon pa ang nagkuha. Makita ang miyembro sa pamilya nga nagkanta halad sa debutant. Nangaligo pa usab sila og dagat. Apan ang kalipay sa kalit lang gihulipan og tumang kasakit dihang mipauli na unta sila. Nadasmagan ang motor nga gisakyan sa magtiayong Julian og Perilyn Dusdos hinungdan sa kalit nilang kamatayon. Mihunong sila sa dapit sa Apo Cement kay gipaagi sa truck aid ang usa ka trailer truck. Apan kalit lang gitaro sila sa naghaguros nga bus nga misangpot sa pagkapaod sa motorsiklo nga ilang gisakyan ngadto sa trailer truck. Ang trahedya nasaksihan mismo sa igsuon sa mga biktima nga nakakonvoy samtang padung mamauli sa Dakbayan sa Cebu. Dili makatuo si Rina nga human ni haguros ang hangin tungod sa kakusog sa dagan sa bus. Mao na ba di ay kadto ang katapusan sa kinabuhi sa iyang mga igsuon. Ang bus na kusog na nikista na yun, napadung na sila nga. Wag ko kamalunod niya sila na dito. Nagtuura ko nga. Nagtuura na ko nga. Ang bus na tugang trailer niya. Wala sila nga to sa tunga. Maunay. Kusog dyan kay salan ang bus. Wa makaako sa pagsudoong ang pamilya sa mga biktima sa naguhay-guhay nilang mga lawas tungod sa kakusog sa impact. Kani buak ni. Kani putol ang dili putol bali ni. Bali ang sud. Kani. Ya kani dari antiyan. Gisi ni bungkag. Human mapresiso sa punerarya tad-on sa ilang balay sa capital site ang magtiayon sa dili pa ilubong karong Domingo. Samtang gidalas tambalanan ang driver sa bus tungod sa nahiagumang kadaot sa iyang lawas. Human mahipos ang patayng lawas sa magtiayon diha na nila planuhon ang sunod nga lakang nga ilahang pagahimuon. Mangayo na mo sa labi na sa operator nga hipos diktaro nga kung ang suon akong bayaw. Siyempre po ang ugma sa akong pagmangkon. Dili mo tuo ang pamilya nga problema sa makina sa bus ang hinungdan sa disgrasya kay matud nila ang kawalay pag-amping sa driver ang hinungdan sa tanan. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.
Magtiayon nga namatay sa disgrasya sa dakbayan sa Naga, nagmirida na kuno sa wa pa mahitabo ang trahedya. Babaeng biktima giyong nanawag siyang igsuon pipila ka oras human sa disgrasya o baka panahon ni atong sila patay na. Ano ang follow-up report? Katuuhan man o dili apan mao kini ang personal nga nasinati ni Rina Tubalinal nga nakapanglimbangod sa iyang balahibo. Pasado alas 8 kagabi, dunay nag-video call kaniya apan wa niya matubag tungod sa kabisi nila sa pag-asikaso sa patayng lawas sa iyang igsuon nga si Perilyn ug Julian Dusdos. Ana pausab siya sa kalisang ug kakugang tungod sa nahitabong trahedya. Apan dihang iyang gitanaw ang cellphone, nakita ang video call nga wa niya matubag ug nanglimpawot ang iyang balhibo kay gikan man sa iyang igsuon ang komunikasyon. Matod sa mga igsuon nga walay laing nakakupot sa cellphone ug napalong na usab kini ni adtong higayuna human sa disgrasya. I-show siya nga na-miss, nag-video chat siya. You missed a video chat from July Linlin Dostos now. Patay na siya, anak. Kaninga time, mauna nga time pag-check na ko. 8:25 kagabi na. Kagabi eh. Namatay sila 11:34 a.m. Ang magtiayong Dusdos adunay 14 anyos nga anak. Busa nagtuo ang mga magsuon nga adunay mensahe nga gustong ipaabot ang namatay nilang igsuon din usan ini nga atimanon ang nahabilin nga anak. Samtang gitugaan sa mga magsuon nga nagmirida na dieng daan ang duha. Kala tao siya nga. Ug wa ko suway anang slide. I miss of half of my life. Tanan slide gud iya gitistingan. Lipay kasi ato gid ay. Kay di sa kay lawom ang swimming pool. Tika dughan ra niya. Lansam gid siya mayo ang kalipay gid sangko gid sa langit. Ingon sa sige, ingon sa pichota, picho, silpita, kay lakas na namin ni silpi na to. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Sa vaccine rollout sa nasud, mukapin na sa 10 million ang nabakunahan sa tibuok nasud. 7.5 million niini nahatagan sa ilang first doses. Samtang 2.5 million usab ang nakakumpleto sa ikaduhang dose sa bakuna. Sa Region 7, mukapin na sa 360,000 ka mga doses ang naapod-apod sa nagkalain-laing dapit sa Region 7. Sa vaccination briefer karong hapon, gipahibaw ni Dr. Mary Jean Loreche, ang Chief Pathologist sa DOH-7, nga sakapin sa 360,000, dulan sa 280,000 ang nabakunahan sa first doses, samtang kapin usab sa 87,000 sa second doses. Samtang busubada na sa 277,196 doses sa COVID-19 vaccines ang nabakuna na sa Region 8. Matod ni DOH 8 Regional Director Exuperia Sabalberino, 192,340 niini ang nabakunahan sa first doses, samtang 84,856 usab ang nakakumpleto sa ikaduhang dose. Subling gibuksan karong adlaw ang tanang vaccination sites sa Mandawi City. Human sila makadawat og dugang supplies sa mga bakuna. Ang report ni Nico Serino. Itandi nitong Biyernes sa miaging simana nga usara ka vaccination site ang gibuksan karong adlaw, subling mibalik ang vaccination sa upat ka mga sites sa Mandawi City. Kini human makadawat ang syudad og moabot sa 4,000 ka doses sa bakuna. Bana-bana nila ma-administer kining maong gidaghanuna sud sa pipila ka adlaw. Kana siyang inanakadaghan nga bakuna that will makonsume na namo hopefully by tomorrow. So wala na gyud laing stocks. Samtang padayon ang subsub nga house to house nga gihimo aron mahingusgan ang master listing sa kabaranggayan. Ikinahanglan kini alang sa datos sa vaccination program. Matod sa mga opisyales, kapin 50% na sa target population ang nalista sa master list. Sa tibuok syudad, 250,000 ka mga tao ang giban-abanang milangkob sa 70% sa populasyon. Wala na tay urong kung na natay dagang supplies. Kanya maintain na to ang upat ka post, base pohon og naay ma-identify nga bag-ong post. Pohon mag-open sa taga-additional post. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.
Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ulo sa tao nga gisod sa usa ka shopping bag na recover dito sa barangay Pandakan, lungsod sa Pinamungahan. Gibutang kini sud sa gate sa usa ka panimay sa usa ka negosyante. Gihulagway sa kapulisan sa lungsod nga nilihingpit nga kalabira ang ulo kay medyo bag-o pa kini. Gikustudiya na karon sa nagduma sa sementeryo ang ulo. Matud pa sa hipi sa kapulisan sa Pinamungahan, dili na maklaro ang identity sa ulo kay medyo nadugta na kini. Wa pa hinoy posibleng kabanay nga mipatimaw aron pag-claim sa mong ulo. Posible nun gigamit ang ulo sa pagpanghadlok sa tangiya sa bahay, diin kini gibutang. Sukwahay sa maging Bernes nga nagdasok ang mga magpabakuna sa Hopes Dome sa Lapu-Lapu City. Karon kontrolado na ang ginaghanon sa mga tao nga magpabakuna samtang mibalik na usab pagpabakuna dito sa Olango Island. Si Luan Mirondina sa report. May Bab, kung sa miaging Biyernes, higpit nga gidili ang mga walk-in sa duha ka mga dagkong vaccination center sa Lapu-Lapu City. Apan karon, mamahimo na silang mudawat og mga substitute alang niadtong mga dili makatunga sa schedule. Basta makapakita lang og QR code nga nagpasabot nga sila nakaparehistro na. Hapsay na ang main entrance sa Hoops Dome, sukad ganihang buntag kay wala na'y mga walk-in. Diretso nang makasulod sa Hoops Dome ang makapakita sa ilang mga QR code ug schedule sa bakuna. Sa pagkaron, may nahabilin pang 3,153 sa 4,000 Sinovac vaccines nga naabot niya itong Biyernes. Matod sa Local Vaccination Operations Center, 1,000 lang ka mga Sinovac vaccines ang target nilang hutdon karong adlaw sa Hoops Dome. I-control na to ang ato ang para ma-maintain ginato ang social distancing, unlike nga itong pas jud kaayo nga daghang kayong tao ito nga maginilugay usa na sa mindset sa tao nga posible gusto silang magpabakuna. Kay may pipila gihapon ka mga vaccinees ang may back out ganihang buntag human masayod nga Sinovac vaccines na lang ang bakuna karon sa dakbayan. Mudawat og substitute ang Local Vaccination Operations Center basta may mapakita lang nga QR code nga nagpasabot nga nakaparehistro na sila. Madawat kita as long as ang atong i-substitute kato lang wala mo to nga for the day no, nga naka-schedule karon nga adlaw. As much as possible di ta mo go over na sa ato ang maximum capacity no. Unlike last week nga there were days nga ni go over kita sa maximum capacity sa Hoops Dome. Sa City Auditorium, 50 lang ka mga tao ang tugutang dungan nga makasulod aron magpabakuna. Ang uban naglinya lang una sa may parking area samtang naghuwat sa ilang schedule. Maurang siguro gapon nag-epekto. Basta mo importante, mabakunahan mi, safe na ba? Mibalik na usab ang pagpamakuna sa Olango Island sugod karong adlaw. Mato ni Dr. Joel Semblante, Chief of Hospital sa Santa Rosa Community Hospital, ubay-ubay na ang mga nagpabakuna karon nga mga taga-isla. Kay usara ka doktor ang duty karong adlaw, limitado lang sa 120 ka mga tao ang mabakunahan karong adlaw. Apan ugma, tiwason na nila ang 380 nga nahabiling Sinovac vaccines. Sa pagkaron, may 29,857 na ka mga upunganon ang nakadawat sa first dose, samtang 5,235 na ang nakakumpleto sa ilang bakuna. Bab, na panglantawan nga ugmang adlaw mahurot na usab ang Sinovac vaccine sa dakbayan. Misaad man hinuon Bab ang DOH7 nga may dugang supply sa bakuna nga maabot karong simanaha. Bab? Dahil salamat, Luan Mirondina sa imong live report. Nabulabog ang buhatan sa Department of Education, DepEd Cebu City Division sa usa ka bomb scare pasado alas 7 ganinang buntag. Nakadawat og bomb alarm ang Police Station 1 gikan sa buhatan sa DepEd. Human makadawat og mensahe nga aduna kunoy bomba sa ilang buhatan. Daling mipadala og personahe ang Explosive and Ordnance Division EOD og gisusi ang alarma apan way nakitang bomba. Kaduhan na kahigayon makadawat ang DepEd og ingon ini nga bomb scare. Busa gisusi karon Cebu City Police Office kung kinsay responsable sa natabong bomb scare. Atong i-check og the same gihapon ang reason for in the previous nga incident doon na sila yung mga misunderstanding or within the sa divisions.
Talisay City nitala na og 35% sa mga master listed kung buot magpabakuna. Kini kun basihan ang populasyon nga kinahanglang mabakunahan sa dakbayan. Ang report ni Femery Dumabo. Sa labing uwahing data nga natala sa Talisay City Health, ana sa 46,963 ang na-master listed sa mga Talisaynon nga gustong magpabakuna. Gihulagway ni Dr. Lino Alanzado nga 35% na kini sa 170,000 nga ilang tinguha nga mabakunahan sa dakbayan aron maangkon ang herd immunity. Gitanaw nga dako na kini og matabang bisan kun naa pa lang sa 14% ang mga nabakunahan kun 12,336. Gipanlantawan man hinuon nga kun anaa lang kanunay ang supply sa bakuna, matod ni Alanzado nga posibleng dali ra makabot ang target. Through the effort gyud ni Mayor, no, hands-on gyud siya sa ato ang vaccination, then inline na-put up na po ang atong program na si General Sandalo nga sa atong mga police force, mutabang sad sila si Colonel Pilare, din atong mga barangay, 22 ka barangay kapitan. Kunyadtong Webes, nagmingaw ang mga vaccination site human gipahibaw nga Sinovac ang gigamit alang sa first dose. Apan sa miaging Biyernes dulan sa 2,000 na ang nagpabakuna gamit ang Sinovac. Napalantawan ni Alanzado nga ang nabiling 2,300 nga bakuna sa Sinovac mahurot na usab karong Miyerkules. Pag-interview nimo, di ba sa buntag pa lang mingaw na gid kay siya, no? More than 100 ra, pero nanawag ni og kadang mga kanang quick substitute list. At least na rin nakatunga, no? So naabot mo siya 280 for that afternoon. So dili ra kay lugi. Uba ni June Sulon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gikatak ng pasakaan og kasong frustrated murder ang batanong midunggab sa duha ka mga babae sa barangay Tisa ning Dakbayan sa Sugbo. Ang 19 anyos nga suspect nga nailhan nga si Adrian James Desamparado nadakpan og dakuratahan tungod sa krimen nga nabuhat sa usa ka babaeng Indian national og laing nga batanong babae. Nasakpan kuno sa mga biktima ang suspect dihang nangawat na unta kini sud sa ilang apartment. Hinungdan nga gipangdunggab sila ang suspect silingan og sugo-sugoon sa mga biktima nga 61 anyos og pag-umangkon nga batanong babae. Nada sa tambalanan ang mga biktima og anaa na hinuong karon sa maayong kahimtang. Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, gilinyahan sa taga Dumaguete City ang mass vaccination gamit ang Pfizer vaccine sa Provincial Health Office sa Negros Oriental Provincial Hospital. Apan tungod sa kadaghan sa mga tawo, wa na masunod ang physical distancing. Bisan gani ang nangayo og vaccination form, gadasok usab. Gisugdan ang mass vaccination sa Biyernes hapon ang sa kapin 1,100 doses nga Pfizer vaccines. Lakip sa nabakunahan ang masakop sa media nga dunay comorbidities apan bisan kunwa sa listahan usa sa milinya si Carmelita Nuynay nga gidialysis sulod na sa 2 ka tuig. Hinuon uban siya sa mga senior citizen nga gihatagan sa unang pagtagad bisan kunwa malista apan ang kadaghanan gipapauli. Gipaspasan sa taga-Provincial Health Office ang pagbakuna sa Pfizer kay ma-expire na kini karong simanahan. Naayom-ayom na ang main entrance sa MECO kung Mactan Electric Company human kini madasmagi sa usa ka pribadong auto. Ang glass wall o glass panel na lang ang wala mataod. Natrabaho na usab ang handrail ug hagdanan paingon sa second floor sa naasuing edipisyo. Ang head guard nga si Junray Tangkora kinsa usa sa mga duty ni atong higayuna mibutyag nga nakugang silang tanan dihang kalit lang ni bangga sa entrance sa building ang auto nga gimaneho sa usa sa ilahang mga customer nga si Grace Hermosa kinsa padung unta nga mupark kay mubayad sa iyang electric bill. Apan inay break ang accelerator ni hinuon ang natumba ni ini. Matud sa manager sa MECO, mipirma ni hinuon og commitment si Villa Hermosa nga bayra ni ini ang danyo sa edipisyo. Nga po nga tayo mabod. So ang katong kordya na mo dili nga nasahin mo ay hapit maigo. Kasi diha man siya atong aktuha gud. Kaya ako dito mo taas.
Timingan po ma'am nga mingaw, walay na customer nga nangaigo. Pabiling ipahugta ng kampanya sa Mandawi City Veterinary Office aron di makasod ang African Swine Fever kon ASF dinhi sa Sugbo. Subsob ang ilang monitoring aron kalikayan nga madaki ni dinhi sa ato. Labi na ang mga kakuyaw nga nialang sa hog industry kung mahitabo nga musangpot sa depopulation o pugos nga pag-ihaw sa mga baboy. Gawa sa pagmonitor sa arrival sa pantalan kung may daang karne, subsob usab ang inadlaw inspection nga gihimo sa kamerkaduhan o grocery stores. Inspeksyonon sa City Veterinary Office kung kumplito ba sa papilis ang mga karne. Karong bago na konfirmar ang kaso sa ASF sa Ormoc City dito sa Leyte. Hinoon taon-taon na hinoong giban ang karne gikan sa Eastern Visayas paingon dinhi sa Cebu. In case makakaon siya infected na karne sa baboy, no? So ato ang swine industry joy maigo. Though kita mga tao okay ra jud nato ng ASF di ra ta maunsa ang ato ang mga hogs moy in question. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Wa mahinanod ang meeting tali ni na Health Secretary Francisco Duque III kauban ang mga health experts sa IATF o sa mga sakop sa Junta Provincial karong adlaw. Mipadaog suwat si Duque ngadto kang Governor Gwen Garcia nga nangayog dispensa nga dili sila makatunga karong adlaw. Inay ugmang adlaw na Hunyo 29 sila makatambong sa kalihukan o special session sa Provincial Board. Kay tungod kay adunay mahinungdanon nga pagatambungan ang team ni Secretary Duque. Siyam kamataw o sa kanila minoridad ang narescue sa kapulisan sa Police Regional Office 8 samtang duha ka masuspitsado sa kasong trafficking in person sa syudad sa Tacloban na sikop. Matod sa Police Regional Office 8 nga ang duha ka mga dinakpan mihaylo og kwarta sa siyam ka mga biktima. Pinaagi sa social media bugti sa sexual services. Gihimo ang operasyon niadtong weekend ang mga dinakpan ang ipasakahan og kaso karong adlaw. Mayong adlaw kini atong latest weather update Monday, June 28, 2021. Ang habagat or southwest monsoon ang paday nakaapekto sa may extreme northern Luzon ug ang intertropical convergent zone kini ang panagtagpo ng duha ka hangin gikan sa may northern ug southern hemisphere ang nakaapekto sa lalawigan sa Mindanao. Ang weather condition sa tibuok sa Visayas, Palawan kasama ng Kalayaan Group of Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati ng panagsama panganuron ngadto na sa madag-umon na kalangitan ug naay mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa magi-issue ng mga thunderstorm or rainfall advisories. Para sa kahimtang sa hangin ug sa kadagatan ng tibuok sa Visayas, Palawan kasama ng Kalayaan Group of Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati ng hinay ngadto na sa kasarangan na hangin ug ang kadagatan malinawon ngadto na sa kasarangan ang pagbalod. Dinhi sa sibong dagat motaob sa alas 12:47 sa hapon nagitas-on na 1.87 metros ug muhuna sa alas 8:23 sa gabii nagimove-on na negative 0.12 metros. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomer Clarino gikan diri sa Mactan Pag-asa Visayas, DOST mayong adlaw. Kinsa may magtuo nga ang toilet bowl mapuslan pa kon mga guba na. Inay ilabay gihimo kining tamtanan og nahimo usab nga dekorasyon. Ang report ni Femery Dumabo. Kini mga inidoro urinal bowl mo'y musugat nimo sa pagsud sa entrance sa usa ka universidad sa Dakbayan sa Cebu. Apan wa kini sa comfort room kay nangaguba naman. Oops, naa dayon nga diha. Gato mo nagamit ko sa toilet bowl wala. Ako rang gi-check ang iyahang kalig-on kay matod pa man gilabay na ni siya nga toilet bowl. Apan gikuha ni siya ni Kuya Dondon kay gihimo niyang usa sa mga kaang. Gani kini siya nga toilet bowl ang gitamnan kung gibutangan na sa water lily. Nagsilbi na kining mga kaang nga gitamnan. Nagpasiugda niini si Dondon Body, driver sa kasibyanan.
kinsa mahiligo na og pananom. Nakakita siyag pamaagi kay mas mahal man ang kaang. So nakita na kong inodoro. So nangutan ako sa gwardiya kung magamit ba ang inodoro, kung gamiton ba. Nga nang gwardiya nga, gibutang naman na diha sa basurahan, so ilabay na na. So insulod sa kong una-una nga, nganong di man ako nahimog kaang nga, dili man ni malata. Sagad sa iyang mga tanom, mga ornamental plants nga gihulagway niyang welcome plants, ang uban pagpatukoy sa swerte. Nagsugod siya sa miaging tuig atol sa pagbuto sa pandemya. Gikan sa usa ka bowl lang, karon kapin na sa 20. Nahimo na usab niya kining stress reliever. Mo na akong gi-design nga toilet bowl kay aron ang uban nga dili magkugawan sila. Kung dili mahimo pa day nato nga kuan nga nang gamit hugaw tanahon, di ba? Kay CR ini tanaw murag luod. So mo to nga akong nahunahunaan nga unsa ka day na po hingsulti pod sa kuha nga butay lagi smiley dong. Sa maong paagi, nalingaw na siya. Nakatabang pa siya sa kalimpyo sa kalikupan o pagpaanindot sa iyang palibot gamit ang mga recycled nga mga butang. Uba ni Marlon Mulgazo. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawa sa nason nga nikisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro ug maayong hapon mga kapuso.